Hi everybody, maayong adlaw. Mo take sa taog break sa atong luto-luto ug manglaag ta diri sa cafe sa bukid. Kani day nahimutang sa barangay Kibangay, Lantapan, Bukidnon. From the name itself, cafe sa bukid, naani siya nahimutang sa bukid, and as far as I know, mao ni ang pinakaunang cafe sa Bukidnon nga inyong makita diri sa bukid. Kaning cafe sa bukid isa ni sa mga common nga destinations sa mga turista nga moari sa Bukidnon, samot na og food trip ang inyong tuyok. Aside man gud sa ilang nindot na ambience ug nindot nga view, lamian sa ilang mga offer nga mga pagkaon diri. Kani inyong gakakita sa video as of the moment, mao ni ilang extension sa ilang second floor nga nindot kayo siya for picture taking, kay naa siya dako nga open space nga nagatubang sa nindot nga kabukiran. As you can see, nindot gid kay ilang mga bukid diri, kay naay mga cloud sa ibabaw, at the same time gapagsad siya kay bugnaw mo gud ni diring dapita. Ug maora to akong ikastorya. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Bye everybody.